Ginoo nag-ingon nga ang usap ko no manana or baka samtang ko siyang mabigo. Okay? Now, sibaw ko sa mga naidadilhi kasabot mo sa una. Nga katong biling, di ba nato yung bato, niya ipamutang nila ang katong para sa corn, para makuha bitaw na sa inyo, magtuyok, di ba? May naman yun yung mga hagbo. So ayaw ko nung busali, ayaw butang higot ang bakbak kay. Mitas kasi siya kuhanin na, tutong mo din nagkatataon na binakukul din mo ipatuloy ang baka na. Magkakaon na siya sa mga nabilin niya o nagawas ng mga sakot. Kaya kung imong higtan, sige siya trabaho, sa mamatay, sa may tabas mong baka, matay. Hindi naman luya, matay ka lugayin. Bulang, uy, wala may nitabang na ako, uy, wala na may nagtangtang sa mga, mga shell, aling mga corn, sa mga grain. So, tingnan si Pablo din kasi ingon si Pablo, ang baka ba ang buti pasabot sa kanya din? Nahingawa ba siya? Nag-uul ba siya sa mga baka? Sa mga hayop? Hindi. Tingnan siya si Jesus, kung kita pa hinuon ang ipahinungdan niya ni ini. Gisulat kini alang kanato bang? Kanato! Wa siya at isulat niya alang kanato. Kanato! Katupag, ipahinog naman niya ang taga-Korinto, bisag dili ni sila mga Hudiyo ang kadaghanan. Nga, huy, doon na mo'y responsibilidad sa pagtabang sa among pangkaon, sa among inon, sa among isinina, sa among mga balay, etc. Kung nag-iingon ni Pablo, okay? Yan yung siya din eh. Ang nagdaraong nag-ani, nagtumang sila katundanan, kung naglaong nga makadawat sila silang bahin sa abot. Kung nagpugas kami sa espirituhanong mga binhi, diha ka ninyo. Ikasakit ba ninyo kung muani kabigyutan kung kayuhan di ka ninyo? Kung ang uban may katungod sa pagpaabot, niinigikan ka ninyo. Dili balabaw pa kami na may katungod, apan wala na mo kay musli, ang maong katungod. Yan to sinuna mo ang tanan, aro walay makababa sa pagsalyaw sa may balita, may tungod kang Kristo Jesus. Ako lang yung tuwason, yun siya din. So walay doon na side ko mo, nga nagalagad sa templo, nagbuha sa ilang pagkaon ikan sa templo. Kung itong nagalagad dito sa halaran, may bahin sa halad. Sa mausap na paagi, ang Ginoo nabuot na kadtong nagwali sa mayang balita, magkuha sa ilang panginabuhi gikan niini. So kaya nung may sunod, tingin ko ninyo, grabe kayo ito kabunda ang mga kaparihan. Tagaan sa free na yuta, tagaan sa makahayupan, okay? Tagaan sa makaumas sila. So, ikaw na ito nga, umang mo dita. Kung sa among ihalas, Ginoo diri, wala mo ilambot. Pero ang Ginoo ningon, tanan nga ihalad sa paran ako, sa ilang sala, ilang burnt offering, sa ilang mga sala, ilang sila mga offerings. Huwag ka ng offerings sa sila kay mayo ang ilang ani, okay? Tanan ana, ihatag sa bagay. Naatsubahin na pare. Diba ko sa mga sa Ginoo, para di manambok ang mga pare, ang mga tambok lang. Katong mga lamang loob. Pero ang mga baga, mga kuwan, iya sa mga banay sa kaparian. So, nana sila uma, nana sila makayupan. Hindi na sila gutom. Everyday, almost everyday, labi na kung magpista sila as kang kinananay, yun nila, yung taon nila, pista, pagmara ko sa kadlaw na kadlaw. Bito kadlaw, ito sa abot pa kayong buwan, kaya sunod-sunod ang buwan. Okay? So, mauna, inanak ka nagaya. Kanya, usa man sila. Imagine ni mo sila hiwa o baka, hiwa o baka, lang sila mga sila, sige sila hiwa o baka. Nahutdan magod sila. Wa, din sila hutdi ang mga katamuhan. Dahil sige pa sila yung yan, hiwa o baka, pero maghiwa guys baka, mga pare, sa may sila sa mga lapak, mga mananap. Okay? Butcher po sila, mga butchers. Pero magsunan makita ni mo giabunda, gipanalaginan ug maayo sa Ginoo ang mga katawan niya nga nagsige offer ngadto kaniya kasadyan gi-offer ngadto kaniya gihatag sakripisyo sa Ginoo yung Ginoo. Ayon sakripisyo akong gidawat ninyo bra ako pakano ng mga pangalan. Ako pakano ng ako sa mga kaparian. Ako pakano na sa ilang mga pamilya ng mga anak. In short, walay nag-isod nila sa lihang nagtuman sila sa kaubuton sa Diyos. Walay isang kinsa nakuwangan nila, dili ang naghatag na kuwangan, o ang katong nagkuwat na hatagan ikaw na makuwangan, dili ang naghatag o ang gihatagan kanunay puno diha sa panalangin sa Diyos. No?
Pero sulti mas Pablo nini. Kaya for sure, di na sa siya, nangwarta na sa Pablo. Ikaw sa pagkapari niya, susunod na born again para mangwarta sa iyo ng pangwarta nila. Labi na ang mga tao na dili magtotoo o dili mga Hudiyo, dili na naslang tuyo po na ilang utok. So nisulti siya din kay nga naman, tungod kay buot si Pablo, nga ang mga taga-Corinto, makaton sila sa paghahatag in tithes and offerings. Iyang itudluan nga makatawhan sa Dios kung ganahan mong panalangin, dili lang tungod kay undang kasi mong bisyo, di lang kay undang kasi mong makasasanang kinaiya, kung dili mismo imong kaugalingon, di lang kay kalimtan mo o mapunganon ka, kung dili mo himo di kagahalan, ang halad is sakripisyo is sakit na, isod na. Pero ningon si Pablo, buhatan na ni kay kinahanglan magbansay-bansay mo o kinahanglan matrain mo sa paghimo niini na kinahanglan mo hatag mo balik nga tos magatawan na lagad sa Ginoo. Now, asa man ito makitaan? Nakita na nato lang ano ko rin dito. Huwag tanaw sa na nato din sa Old Testament. Huwag tanaw tayo, na to. Ang kaning tithes, ko sa kinapulo. Okay? Mga managipaktis sa Daang Testamento, ikinapulo. Muhatag ang magkatawhan ni ini sa tanan na abot nila gikan sa ilang kayutaan. Okay? Kung ilan ni ihatag balik sa Ginoo. Si Moses, nga wala pag ihatag ang sa Ginoo kana nga nga balaod, ihatag na siya diha. Ano si Moses? Si Abraham. Sa dihang wala pa siya kasabot sa mga pamagi gani si Ginoo kay siya pa man tong usa. Primero kanyang tao nga gitaw si Ginoo para may nasod. Okay? Sa panahon naman ni Moses nihatag ang Ginoo balaod. Sa panahon ni Abraham, mo pa sabot unsa nang mubalik og hatag sa Ginoo. Pero nihatag siya diha ni Melchizedek nila tamaga dito. So, manong nihatag man siya ni Melchizedek? Wala. So, iya na sense lang niya nga kani pari wag siya ibawang kini nga pinsa pariha pero ato nakita anda sa Hebrew 6 nga kini nga pari way sinugdanan, way kagikan, di masupay kinsa siya. Pero kibaw siya ang halakdo ni nga pari. Sa tuwa, ang Ginoo nagpadala o nagpakita ni Abraham nga ako ni. Kasi dihan na sense niya na feel Abraham ang Ginoo ni nga yan natin nga murang tao, iyang itagaan sa iyang ikanapulo. Sa tanan niya nga niya. Di ba kumang natin niya kit Muna, susi ba ito siya? Asa ito niya gastos siya. Mol-mol lang ito. Ako gani-gani. Ganyan ako tiyagi-tiyagi. Ito, mol-mol pa ito. Kuha na siya kung tanaw niya. Anak, iya is na sense niya. This is God and I need to give it back to Him. Now, si Jacob, ningon sad siya, himo siya o panumpa sa Ginoo. Ningon siya nga, muhatag jud ko sa akong ikinako nga to kanimo Ginoo. Kay nga naman balaod lagi ni nga naa din ha sa Leviticus 20 tanaw ta Leviticus 20. Manood din sa mga Biblia para inyo din mabalikan o basa. Leviticus 20 30 hanggang sa 32. 20 30 hanggang sa 32 na gingon. Iya sa Ginoo ang tanang ikapulo gikan sa akong sayuta. Sa inani gikan sa umak sa bunga sa mga kahoy. Balaan kini alang sa Ginoo. Kung may buot bulukat sa isang unsang ikapulo niya, budugang siya pagbayad ng kalimang bahin sa bilin ini. Ang tanang ikapulo sa mga baka o mga karnero, ipon sa nagatiman sa maong mga hayop. Ginamit ang iyang sungkod. Kung ang matag ikinapulo nga hayop, ihatag sa Ginoo. Ingon nga balaan. So, nakoy, 10 ka mo, kayo pa nini, ang usana, ihatag sa Ginoo. Kung nakoy 100 din pila ko ihatag, 10% na. Kung ako, akong ihatag ako sa Ginoo. Kung nakoy mga bunga, mga abot sa akong, mga kayutaan, okay, mga vegetables man na, o mga putas man na, ako nang ihatag ito sa Ginoo. Ya, hotel ka mo sa bilang ko sa dapat siya nag-practice ba? Di ba kung mag-uumap, ano ba yung mga gaslikot? Nanitubo rin siya. Tubo rin siya. Pag buhay yun na niya, ikaw ka, upo, kung share ang brother Mel.
So, ang kwan, pamili na kung magbaba kayo, ako share. Share ako. Kung share ko sa kong neighbor, nangawag ako na pang kagaroon. Kung share ko maganda. Bunga na sa dosiya. Mas dagan ang bunga. Lipay siya. Lipay ka, Lord. Nagkakaroon ka. Mga sa kudagan na, sudagan na kayo kagatan ng brother niya. Ang last ka na doon niya, matay mong pagkaw ni Chin-Chin, yung mga kipaw. Sa itong tuwing ka, Chin. Panihapon, panihutod, tanan. Wato ang sudaan. Nami bukas, pero may sudan. Ang sudan man ka. Tagahan yun kayo siyang mga ito. Sige, dadaan niya. Mga kibaw sa kundahan, tumaraw at mong sudan. Hatat ko niya. Hatat sa kudahan ba niya. Manan ang mga garo, kaya ako magipulungan mo sa pagi. In short. O kibaw ko mamunga siya pa. In short, pag sige na kong hatat, grabe ang iyang pagpa. Mga mo mali. Alam mo ba? Bakit? Aso-aso na mag-inchin-chin ito. Ikaw ko na, aso na din eh. Aso din eh. Kasi para sa pauta sila mo. Ano dito? Grabe dito kaya yung bunga na. Nasata ng mga tao sa likod, di mo naman, hindi mo siya umangat, di naman baligya, mga may pangatag. So makakita ka may sunan na when, kung apply mo kamot mo, hatag balik sa Ginoo, i-apply yun na sa brother man, ako siya pastor, ako siya tagaan, nagkaroon ko lang ni Diyos, nagkaroon sa kanyang bumarong brother man. Okay? So hatag. Sige na siya pamunga. Mao na may tabo sa imong kinabuhi may sunan. Kung tanaw sa nato din kina, kaningat balaod, nga himong pamaagi sa inyong pagpakaon sa inyong makatawhan. Tanawan na lang din sa Numbers 18:21 to 24. So, ano na ninyo? Numbers chapter 18, verse 21 to 24. Verse 26 to 28. Deuteronomy 12, 5. Okay, nabasa na ito ang 12:5 balik ko, hindi mo siya din sa 4. 12, Deuteronomy 12:4. Ayaw simbaha ang Ginoo nga atong Dios sama sa pagsimba nini mga tawhana sa ilang mga Dios. Ang Ginoo magpili og usa ka dapit gikan sa mga yuta sa tanan ninyong tribo aron dito magtigom ang katawhan ug magsimba kaniya. 6. Dad-an ninyo ang inyong mga halad nga sunod ug ang ban ninyong mga halad ang inyong mga ikapulo ug ang inyong mga gasa, ang mga gasa nga gisad ninyo sa Ginoo. Ang inyong mga kinabubutong halad, kinabubutong halad, kung gusto niyo ihalad sa Ginoo, kung mga panganay sa inyong mga baka o kamero, dito sa tubangan sa Ginoo, inyong Diyos na maoy, nagpanalangin kaninyo, kamo ang inyong banay, mukaon o maglipay sa mga maayong butang na inyong gihaguan. Now, chapter 14 of Deuteronomy 22-23, suwag sa na siya. Now, kaning paghatag og tithes, importante ni sa mga Hudiyo sa ilang pagsimba. Balikon ko. Ang paghalad di ay, ini mga sakripisyo ha, gikan sila gikan sa ilang mga sigot, usa may ilang ipangbuhat para naa sila ni mga butana. Ihalad ilang balik sa Ginoo kay mao ni kabahin sa ilang pagsimba. Mao gihapon na sa ato karon sa Old Testament. Sa dahil muhatag kag balik sa Ginoo, form of worship na. Usa na kang pamaagi na ikaw nagpakita nga ni simba di ka sa Ginoo. Di ka niyan kinatabihin. Kasi kung doon ka sa Ginoo, mag-isunan, dapat doon na kay isakripisyo, na kay ihatag o balik na to sa Ginoo. Amen? Di ka pwede muhimo ka doon sa Ginoo niya. Sige lang tagpangayo, mawa kay hatag pabalik. Ano yung example ng isunan? Sa'yo naman kayo, Lord, di ako, Lord, magkasasala, adyon kayo kung Ginoo na natin, kung mag-usap, kung Ginoo na natin, ako pagkalabakira, pagkalabta, pagkalabta, kadila, laki kong dila mo ni, ako ni ihalad ni mo Ginoo. O, dawat na sa Ginoo. Ya Lord, ang mga tandaan nga akong gibuhat karon ng adlaw, akong ginasalamatan. Mo sa naghatag sa Ginoo, ang bati o kang minut, mo naghatag sa Ginoo. Yan ang ay kita sa Ginoo. Matangtangon dyan yung mga putana. Kaya mong isurrender ang bati para mapulihan o lindot. Ihalad ni mo. Okay. Ang anik ni halad, bati man to. Di ako, nakabuhat ka ng maayo. Imong yatag sa Ginoo. Lord, nakashare ko ni Kuan, naka-invite ko ni Kuan. Lord, naman. Imong yatag sa Ginoo. Good, fine. But when it comes to money sa bulsa,
lisod kayo umiga ang tao. Lisod mo hatag, kay mawin tatag. Una, kagamay raani ito, mga tatagpunin mo. Huwangan magamit para na mo. Ayaw ninyo gamita ang inyo na ibawaan na 1 plus 1 equals Magellan. 1 plus 1 equals 2. Ang 2, ang 1, paon pa yun, man yun. Ano na ka na? Ayaw na. Kaya di ninyo mahimo nga pintahan ang Ginoo sa tanan niya mga gibuhat. Kaya kung pintahan ka sa Ginoo, mga tanong kasi yun, hindi ka niyong kusog. Kung pintahan ka sa matagamit yung kusog, chargean ka. Kani kusog ang imo nga imong giasam, kaya tanong si Al, imong giasam, ang makinaal, kat! Imo na Ginoo. Ang imong hagwa na Al, 200. Pero pangayon ka 100 sa kusog ka pang ihatag na 100, imo na itayos ka rin ako. Himo ka? Dapat himo ka. Kaya tanan kay kusog nimo, ikan sa Dios. Kisay naghatag mo may mata. Kisay naghatag nimo may dalungan. Kisay naghatag nimo ang lawas. Kisay naghatag nimo hangin. Tanan gikan sa Ginoo. So dili pa ngayon ihatag nato sa Ginoo ang tanan. May ka. Pero tanan akong gihabo kay mo ngayon imo okay ako. Okay ra ko imo na. Pagkaana ang ganito kay para nato unsa man importante nato Lord naluwas ko. Importante mong gibayaran ako mga sala o gipasaylo mo na ako sa imong mga mata limpyo ko bala nagugaw ako sa mga tao para nila din sila mo sa akong kausaban ilan ng problema pero para nako Lord ang ako ginabuhat imo na so tanan ako pagbabuhaton para imo na lang muna dili ka lisod dapat sa mga butang nga material kaya kaning kong butang nga material manilisod kayong i-surrender mahapon maglisod-lisod jud ko para nila, para sa Ginoo. Uy, Lord, hindi ka kinala sa mong kwarta, tinuot o makinala nyo sa mong kwarta. Pero buo sa Ginoo, ang imong kasing-kasing, kanunay imong ihalat nga to kanya. Kaya kung ang imong kasing-kasing di kupot sa kwarta, wala na imong ihatag sa Ginoo. Nagkupot mas kwarta na. Kung ang imong kasing-kasing nagkupot sa mga material na butang o sa mga tao ba, wala nimo gisimba ang Ginoo. Ang imong gisimba sa man. Kada mga butang na. Amen? So magigsuunan, kailangan itong kasing-kasing, usa na'y tagaanan na. O ang sudan na itong kasing-kasing, dapat si Kristo, ang iyang pulong, ang iyang katarong period. Di na yung kamatag o bisag unsang butang na dili gikan sa Dios. Kung dili ka muhatag mga butang, na dili ikalipay sa Ginoo. Balik ka. Gawas nga, importante ni sa pagsimba sa mga Diyos. Sa adlaw ni Hezekiah, ang usab na resulta sa Reformation. Reformation is na usab ang ilang pamaagi. Ibalik sila sa Ginoo. Mauning haytabungan. Isang pito, nakalimutan tawa na tapos simba sa Ginoo. Bisag sa atong pagbilon, sige lang kita. Una kita mo hatag balik sa Ginoo. In fact, there was a time na ang mga kaparihan, nung ginabuhi na tao sa Ginoo, kaya mga tao din naman musimba sa Ginoo. Kaya kung malimba magiging sa Ginoo, was na ihalad na to sa Ginoo. So sa tayo kaon ng mga pare, nangundang sila. Sinunsa man sila sa nasod. Maotong ang Ginoo suko nila, kaya daghan na sila Ginoo na naa silang kasing. Na magsuunan, ang tema usa ka prinsipyo nga balik-balik yun sa Biblia. Kinahangkap ka na langin. Ganahan ka mo usbong, ganahan ka mo ulahan, ganahan ka mo minto, ganahan ka? Sure? So na Ginoo. Simbahan Ginoo mo na yun. Ihatag ang tanan mo para sa Ginoo. Kanara yun. Bisag unsa ka lisod, kay testingan na ka sa Ginoo kung mula ko tayo baka parang maurag yun na ang ipangayo sa Ginoo, way lain magigsunan. Ganahan ka mauswag, ako ang makapauminto nimo, ako ang makapanalangin nimo, ako makatabang nimo, unaha ko. Tanan ka akong gingon, sunda. Dili tungod kay makahimo ka. Ano ka, Lord, ganahan pero di ko makahimo. Admit, di ko makahimo, pero ganahan ko magbuhat siya ko nini. Kaya sunan, salamat lang dito ko sa akong pagbabago ng Christian, tutulog sa nilaya sa akong pastor. Kaya ba, nag-isurado siya kay, taga na ng mga kubre. So, ako sa mga nakarangan na ito, kaya pamagoy gym, bato pa kayo ito panahon na, napakakwarta ba?
nagawa ko here and there, napakibat ka. Pero, sa diyan, negosyo sa ko, pero akong negosyo is ka na ano ba, igo na jud wad jud kay naghago ko pero igo ra ko, naghago ko para bayad sa kuryente, naghago ko para bayad sa building, naghago ko para bayad sa telepono, naghago ko para bayad sa tubig. Ano nang giyago, hago ko para bayad sa mga system na workout kasi may kanang tulo workout. Naghago ko para nila pero ako open ko ka. Nako bang whatever ako pang natigo, hinahinay ka jud to kuha para mapadagan lang yun. O kung pagkatuwig ka akong gym. Pero, masa tayo nila, abuat sa mga di ko kasabot, di ko magawa. Tangan na, sustain naman sa siya. Ikon dyan ako ang akong soul every week. Pila din na soul sa akong gym. Kaya gusto na ako, lawin di ko mag-uwi ko kabayan. Ani, sa end of the month, para building, tubig, anak, kurinti, telepono, di dyan ko makahimo. Pero by faith, ito ko ni mo na mag-provide ka. Thanks to God. Thanks to God to. Thanks to God. Faithful to kay kong thanks. Hindi ka-end sa tuwan. Hindi ka-end sa man. Makabayad ba dito? Naman, ikipunto ba sa ko sa pagbayad mo dito kaya ako? Pero at least, tumangan sa mga katawan, walk with na himong dautan. Okay po ang mga, isang ako mga sa inyo, gamay-gamay na store na to. Siyempre mo kung galakaw, gagawin sa kong pastor, i-waste, manguwakin mo rin sa mga Diyos, o sa dali. Buta na dahil, bayad na nga. Ikaw po dyan ako, labi na buwasan, wala niya akong instructor. Di ba yan naman siya? Faithful sa kaya kung mga, sa inyo, mag-workout sa gym, wala sa gym mga awat. Ano pwede mo na? Ma'am, mabuti mo po, ma'am, hindi na may napa-enroll mo. Ako na lang napa-enroll. Diyan sa nito, ako ma'am. Very good. Inang to me, family kaya nga mo, akong negosyo. Family kaya sila ka na, bati kayo ba? Kaya naman. Kaya nang tinuod man, nakita man sila. Kung Bible study ko, di na naman kayo muwa ng uban, pero maminawa sila. Suwat-suwat ko din na, whatever I do, maminawa sila. Ako, Pastor Permi, joy, kanta nga, kalimutan nun, gajin mo din na, sige, gaganta ko ka ng Christian song. Pinindot, masinot mo niya, di ba? Bitaw. Naghasa itong nasabuhan dun sa mga katawan, baka nag-born against ka, o kung kibo. Pero the fact is, ihang matinulan niya si Ginoo, mas labaw na magpakita nino, matinod-anon siya. Secondly, ang mga katauhan sa Ginoo, muniglat sila, makalimot sila ng duty, mapada ang Ginoo mga propeta sama sa makita na ito sa Amos 4. Amos 4, nasa likod. Amos at unang 4. Nagsulti rin Naginoong Diyos, katawan sa Israel, pangadto kamo sa balaang dapit sa Bethel, kung pagpakasala kung gusto ninyo. Pangadto kamo sa Gilgal, kung pagpakasala kung sa inyong mahimo. Pagdala kamo pananap na inyong ihalad, matagbuntak, kung dadaang inyong ikapulo, matagtulog, kaadlaw. Paghalad kamo pan, ingon na halad sa pasalamat nito sa Diyos, kung ipasigar po ang inyong kinapugot ang halad, kay mauman kini ang gusto ninyong buhaton. So, ipakita sa inyo ito nga, guys, sipagsala mo, pero hatag yun po sa inyo, ika na po, bisan pa o, pero mga lagi nito mo kasabot, ang ginawa ba wala nang muli sa atong mga kasing-kasinaw. Kani i-affirm ni, or ipakita ni, ang Old Testament na balaod, na naasad sa bago nga balaod. Muna ito nakita sa 1 Corinto 9:13 o 14. Now, ang usa ka butang ni ini is makita sa nato sa 2 Corinto. Nabasa ito kung sa 2 Corinto. Pero di na tama naman ito. Anyway. So, ang itudlo nato ni sa bagong testamento is mo. Di ka muhatag kung ka na po lang. Muhatag ka na mangayo ka sa Ginoo, pila ako ihatag Ginoo. Kibaw ka maulit ang 10, ang saway mo 110 pesos. Pero nung pila yung pangayo ko. Maybe no. Ang imo ang 10, ibili na ako ang 90. Okay na doon. Kung pila may price din man. More than 10%. Diba? 90% ang pangayo. Pila lang daw
10%. Dapat yun na siya. Dili ka muhatag lang kay mao ni 10%, 10%. Dili unsay nakikahimut-an nimo ihatag nimo balik sa Ginoo. Share ko ni Angela o si Ivana. Share lang ko ni sa Angela o si Daniel. Si Daniel o si Angela, ako na isang kitain mo notebook na naslay allowance. Okay? Complete man sila. Puntaran ako sila extra like 5 pesos. Para kung naslay mo natin, immediate dito nga bayran, spade pa, etc. Naday sila ikabayad, ikapalit ba? Eh may say, ito ka ito buhay, okay papil. Nagkakas gawas ka rin kakas. Nakasas na ituluan. Kaya kung doon ay makatag ninyong mga, makatag ninyong mga extra lang. Good kay ka, hindi mo kanina. Then, kibaw ka mo safe. Okay, so ikaw sa kung ganahan sa kang makasave budget ka, tapos nakita kinalan mo tayo sa ginumpisan sa inyong allowance. Kasi saktuhan pa na inyong pliti kalungan to, pliti kalungan, saktuhan pa na kibaw mo exercise na mo, sakripisyo mo. Pwede mo i-collect ninyo, kadaghan naman mo, yan ang mga saka din ito sa pamilya, puyod mo nila, panglakaw mo. And they did. This is one thing I am grateful. Ako ipahatag yun, napasigar ko sa Ginoo. Dili nila kung ano sa Ginoo. Magditagaan sila kasing-kasing. Dili sila ako when it comes to money. Kaya ako i-check up ilang notebook. Like, hindi, kagatoon mo kung nag-check up sila notebook. May eksunan. Mawag yung tingaling mo. Nagpukas lang hinatagan ng tithes. Makasave sila. Nagpukas nag-saving. Mapot ko 100 lang saving every week. Kaya kung matag na sa 10%, kung sure, na nakatikong na mga 500 yung mga katao, mabot pa na sa kalibo na yun in next month. Okay? Kaya wala ko masad. But this is amazing. Ako, buwata na sila. Nagko kayo mo ginatagan ng tithes. Ang mabili nila ba, 100 pesos, ang natag na 90. 10 pesos na mabili nila. Ano yung nanay nyo ginatagan? Ang tubag ng doha. Kung tanong kami sa Ginoo ninyo, mga may balik, mga maunang mga namiruha. So kita po, ako kumartinan ko nga nasa savings. Diba mo, makakita sa ganila nga din, ako sila nga nasa savings ba? No? So, mapiling sa ilang kurta, kada nga mo, ragsog na sa sila uno para sa next week na sa nasa sila kurta. Whatever saving na, yung nagsakripisyo sila rin ano man, una sa tanan, para kayo sa kanya nila na o sa kaganaw, kapoy ba lang pa rin sa kaya sa parang na o sa kamilya. Dayo ba lang eskwelahan. Doon ba din haston po. I-sacrifice na sila ng lako sila. I-sacrifice pa rin sila kaya ilang ihatag. Ako kayo sa inyo. Glory to God. Amen. Dito mo sa. Dito mo sa siya. Ubuta ang matagkasing-kasing mo na ito. Sa diyan nga itong magkabataan, itong tudulas ka sa pagkahatag balik sa Ginoo. Ikso na. Isa'y mabulahan. Ikaw, numero 1 na nagtudlo, may nang mabulahan. Correct? Hindi mo mutuwa na. Praktisan lang. Kaya sa inyong gihim mo karong ako mo nag-practice, nakakita mo dyan mo mabulahan. Praktisan ninyo ang mga punong sa Ginoo. Kaya sa diyan inyong tumanong, makakita mo, maayo kayo ang Ginoo. So, sa ilang paghimo ni maigsunan, ilang gihatag ang ilang kabalimo, i-concentrate, ilang himo nga Lord, mao ni ako, gamita ka. Sa unsang panahon la, pamaagi nga, magamit ko nimo, pag-bless sa imong katawhan nga nangalagad kinimo, so be it. Kung imo sa kong gamito Lord, para daghang katawhan na ako sa madala kanimo, so be it. Mabitang ikabasa niya nato sa itong papaday pagpatungo sa unang kuling. Tumakita na nato diha ng lay mga gasa. Ang usa sa gasa natin ang gasa ng manggihapon. Pangayuan na sa Ginoo mga ikunan. Isa atong pagkatao daw ta. Pero pangayo sa Ginoo Lord, manggihapon ko. Mo kanang dili ko kanang ako ra muhatag ko. Okay? Magabantay kita sa itong magalingon nga daw ta, binundahin ta na sa Ginoo nga. Sa iyo ako Lord. Ya Lord, kung may nana na sa kulor ba, uhita di ko Ginoo para ko muhatag. Pero sa kaning tithes and offerings, ayaw di mo pagbumili sa paghatag ni anak. Kung karoon mo kumpanya ko ni magsuunan, usasas mga butang. Tithes lang na, lahat pa ng offerings. So, muhatag ko,
11% para sa Ginoo sa akong 100 sa tupa, dili na 10 pesos kung dili 11 pesos. Kung sa diyan mga tag 11 pesos, mutan ba dito? Lord pa kailangan, was ka mga tag kong tithes Lord, para asa man yung uban ka Lord. Mo-offer ka para asa man Lord, as mga mamuo, kanisikuan, may mag-akor ba na siya, pero may kanisikuan, wag ko, kanan ikaw, ano mo tagaan siya. Sa diyan mga tag ka ng mga mutana, kanalanginan kasi Ginoo. Pero na pa ilang offerings na po mga yung mga isunan. Sugdi na ninyo o ilang pagampo, exercise. Nakinaglang tao, ako mahila. In fact, di lang sa kasayuta, naplano na yun ni God willing. Ang manahina na yun ni God, manama ang kuan, busy mami this week ka. Maginay na yun ni umol sa mga kikinangan para sa DSWD. Umuon eh. Ang DSWD, mo na sila ang hatag lisensya na maka-operate ka kung yung mga bata. Okay? Isa ito, kita mag-question din eh, kaya mga magpapang nanugot, yung mga bata din na mga ito last year, di ba? Pero di nakasabok na o mga o di makatabang o mga bata ang tabang. Unod yun kaayo, mga ilang ginaganan ko, di rin. Di nakatabang na. Okay? Di nakapamubos na. So, naginaglan man dito ako. Kailangan sa itong mga bata, yung kapita ka sa mga kabataan ng hingin, naramit ang diskalito, naganap ka, minus. Kaya nasayod ka anak, kung saan man sila. Ang ilang utok, ituluan na sige, pangwarta. Yan tungkol kay, para nila, nilutsad kayo, kay bata ka sa dahan sa kwarta niya, makapalit sila sa ilang gusto, namin nila kung na ang kinabuhi. Okay? Yan, mga kinabuhi din. Mas kinalang pala, kagdagan yung kay kwarta, labi na kung lalaki sila, o mahigit sila ginahan, hindi sila kamahan, kaya mapakawang pa sa eskwela pa sila, bayad pa sila kuriti, bayad pa sila tubig, balit pa sila sinina, dagang ilang laloy. Amen? So, bisa magtrabaho pa mo, tag 300 mo, sa tag 400, tag 500 mo, sa lang, 1,000 ninyo, kilap na na, ang 1,000. Kuway Ginoo. O kung na'y Ginoo, bisa pagpiso na nakadin ha. Okay kayo ka. Kaya nga naman, ang Ginoo na may kumagal si mong pang kinahang lalo. So, nasayad ka, umawa niya mga kabataan. So, kanila, buhingon ko ninyo, start mo offer sa Ginoo in the area of po. Wala na tayo. Wala mo tayo ngayon na itong bono. Walang gumika prito eh. Asa ninyo ihatag? Ang usa din sa una kung nakatay 30 is not the building, no? The building. Pero is yuta. Nag-cope yuta, matagang tas Ginoo. Cope yuta, nag-cope. I don't know mo manis barili. Huwag na naman din ako magsugod na din eh. Pero kung ang sayhatag niyo ang offering para yuta, ato ng buhaton, para pagkadagan, diining, accreditation. Kung nagkita kita sa Ginoo, nagkita ka naman sa Ginoo, okay? Kaya itatanggaan na ito, nahimunin, sauli siya, kanata, matagaan ka sa Ginoo, nagkita, klarong dan, makasulta dito. Kami nga ito, gahoon na dito, may nagkulayo kayo niyo, okay? Parkingan. Sunod na nabot namin mo, parking namin pisdahan, naglako may padong mo. Kaya hindi kita kasunod rin, baboy mo. Meron ba? Tako kay tagdampos mga kabataan, inyong kabataan. O kabataan ninyo sa inyong mga kasilinganan. Kaya remember this, kung kadagahanan ng imong mga silingan, umo ang imong bata, di man yun ang imong ba, pero may paproteksyonan kung saan may tapo anak. Meron sa na? Oo. Okay? So, unsay mga bisyo, unsay di ka, dingawan sa mga kabatanunan sa imong palibot. Kung dili ka mo dugo, di ka mo hilak, di ka mag-atiman, di ka magpakabana para kanila. Then mismo ay mong kagaling mong mga anak, musubot kang sa din, matakdan na din, kay mas daghang dunot na sa gawas. Remember, kitang dili dunot, nag-iayo na sa Ginoo, di na dunot mo sa dugo, di ta makatakot sa atong pagkamaayo mo sa o sa nas mga butang, nag-confirm sa among training last 3 days na dili makahimo ang maayo nga maka-influensya sa usa ka dunot kay si Kristo Jesus na makabuhat niya. So, please start doing these things. And then yung ka, bisag unsa ka kalisod, kung faithful ka mo, tight sa Ginoo, hatag sa Ginoo, ang Ginoo manalangin ka rin. Now, close ko rin. Wako ni teach ni tungod kay nangayon ni.
I-teach ko nini kay nata sa teksto. Okay? Kung i-teach sa ko nini, di sa ni pwedeng lakturan ako. Kaya di mo makaton unsa dahil na panalangin sa Ginoo nining bahina. Pinaka panalanginan sa panalapi. Dahil sa panalapi, dapat aplika. Magyatagon ka. Pinaka ka panalangin ka sa Ginoo sa kusog. Dili mo kusog. Imo, ipagamit usap nato sa Ginoo. Kaya mo ni mga butang ganahan ko ang iyong inuman. 1 Corinto, Mateo 10 lang tayo. Maybe. Mateo 10 lang tayo, maybe. Mateo 10 lang tayo, maybe. Para makuha na ito ang tibok teksto ngayon, sugda na ito ang 34. Ningon si Kristo Jesus ha? Si Kristo Jesus ningon. Ayaw ka mo pag-una-una nga biyanhi ako ang pagdala kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw akong idala ko. Dili, espada. Hinoon, biyanhi ako ang magkabangi ang mga anak na lalaki o ang ilang amahan. Ang mga anak na babae o ang ilang inahan. O mga umaga na babae o ang ilang ugangan na babae. Ang labingil-an nagkaway sa tao maura unya ang masakop sa pagalingon animalay. So ano ni? Kung nakaw ka sa Ginoo, sa dili surrender nimo imong kinabuhi sa Ginoo, pag-expect og dili malinawon imong balay. Kay kadaghanan na natin man jud na ganahan sa imong kausaban. Pero sa diyang magpadayon ka nga mubuot sa kausaban nga ipangay sa Ginoo nimo, makakita na sila. So apil na ni ang paghatag nimo. Example imo ka, ikaw ang asawa, ikaw nag-last budget. Ano man ito? Anong tinir naman kayo ni Kuan? Mahatag ka balik sa Ginoo. So, mahatag ko balik sa Ginoo. So, po ba na? Okay. Siya naghago. Ya, mapa siya kailas sa Ginoo. So, po ay siya. Hatag sa Ginoo. Uy, may sila. Mahatag na ito. Butong mo na rin. Kaya yaw-yaw. Yan mo, palay na dyan ka. Okay? Hatag na dyan sa Ginoo. O, labaw sa tanan is, doon na kayo katungod. Mahatag ko, ikaw ang nangina. Buhi. Di dapat makuot ang wala nagtrabaho, correct? Okay. So, mabarog ka. Sa dihang mabarog ka, may sunan. Ang putra ng panahon, makapita sila. Ano, okay, makuha. Okay, kinanglan pa ba na mga adlaw, daghang mga adlaw para sila makakita sa milagro sa Ginoo. Amen? Now, buhata. Babangi ito ka, kung sunod ka sa Ginoo. Yan ang ingon ang Ginoo sa Tatay City, ang nagmahal siya nga mahan o inahan labaw, kay kanako, dili tapos nga, mahimong tinunan nako. Katong nagmahal siya ang anak, labaw kay kanako, dili usap tapos na mahimong tinunan nako. So nga naka, enjoy magpuna sa itong kasing-kasing, kay may gunda nga, Lord, kung anak, ganun ba kay, kanagay kay mga anak, kanang sagana ka ayo, yan ito kay mga gamit, dito kay mga sinina, dito kay mga sapatos, anay magyundaman, haman ta mapandol, nga naman ta kanikahatag sa Ginoo, kay para na to, kuwangan man ta pirmi, kuwangan magyud, kung ano, di ba yung standards, ginabuhay na kataas. Pero kung kuntento lang kasi, sige lang namin ang kaday, at least, dito yung sinina, makapalit na taong sabon, sige lang nagdalang kayo yung sinina, kaya pinanamong tamang hakag, balik sa Ginoo. Kaya mabuta na ang panahon, ang Ginoo manalangin na tuo, maayo. Ninod sa nakay, ang bata, imo gitudluan mo ang saman, makuntinto, usaray, na Tiki kabuton mo bitong sa di mo kabot. Amen? So, manang kayo kay mahala ang inyong mga pamilya. Kaya mga Ginoo, dili ka mahimong iya. Yan, ingon sa dinhi, dahil Teosyo, ang dili mo pasan sa iyang cross, umusunod ka na ako, dili tapos mahimong tinunan na po. So, mo sakripisyo ka, kay ang cross baya sakripisyo, kaulawan. Amen? Kami yung mga tao, hala, uy, ano sa na siya, nag-born again siya, shoo! Nabos mo na yung klase sa Panginabuhi. Murag liso naman yun wala sila na nag-born again sila. Muagi juga ginana. Kung muagi ka ginana, dito doang ka sa Ginoo nga, musalig ka niya. Huwag ka pag-iya sa Ginoo niya na, kayo mo kasing-kasing ang na. Praise God. Pero kataganan na to, pag-iya ita, bang! Pabagsak mo ka sa Ginoo.
pamagsakon kanya para wa kay kuptan para iya kay ipataas sa iyang kagalingon gahom sa kagalingon niyang kamot aron kaingon ka ang Ginoo nako buhi. Mao na. Kuto lang. Ang akong ipuhunan nini pagtuo lamang. Wa ko igarantiya ninyo dinhi nga ikaw ma may balato ka. Wa ko igarantiya ninyo dinhi nga sunod semana o pinakatuigan gamhanan ka, wala. Rumingon dyan mo ang imo kinabuhi mo nito. Nakita na ko na sa kadaghan ng mga tauhan, nag-andak sila ng mga, sige no, tinukuwatan, okay na. Okay ba ko ikarasay mo, balik na ko pa taas. Wala ningon din katong maniguro sa iyang kaulingon, verse 39. Katong maniguro sa iyang kaulingon kinabuhi, kung sabi ka mo, kawad-an ni ini. Apa ng kawad-an sa iyong kinabuhi, tumod ka nako makabaton hinoon ni ini. Para na. Ilang ba yung kinabuhi, balag kung kawad-an ka, karon naman na, kadiyot naman na, katisingan naman ka sa Ginoo. Kaya kung makapasar ka sa examination, di promoted ka, di ba? Mamana sa eskwelahan, makapasar ka, promoted ka, bunga ka, balik ka din na. Na ang problema ko na ito, sige lang tagbalik-balik o kahabong. Huwag yun tayo na uminto, kaya huwag yun tayo pag-tuo. Kung kuha kayo pag-tuo, di yun ka mo dako o mumigpon sa Ginoo. Kamu ang mga tanong na tamak-tamakan sa yawa, bubuon sa kinabuhi, katawaan sa iyang mga pinsakpan ni Satanas, o binuangan ng maayo. Kung gano'n, pildiro, kaya nagpapildi mo sa mo. Kaya waman mo tuo kaniya. Nituo man mo sa inyo makita. Ayaw tuo sa makita. Lagi. Ayaw tuo. Tuo lang sa dili makita ng Diyos. Apan, buhi siya. Amen, magsunan? Amen. Amen? Amen. So, andam ka sa sakripisyo sa Ginoo, sa area, surrender gamay imong good life. Inao gamay ang imong kinabuhi para ka mo start o hatag balik sa Ginoo. Kaya kung dili mo i-focus imong kinabuhi, so natagap ka. Kagahan ako nakita ani ordinary mga Christian, mga Christian nga gitawag sa Ginoo, isla andam yung kinabuhi ba madto sa ilang ka. Kung resist pa ko sa tiguan sa Ginoo sa akong kinabuhi, di ko pa ako dito ba.